Bangga, welcome to my channel. Mamimigay tayo ngayon ng 5 kilos na libreng bigas sa palaro ni Kuya Lito. Pupuntahan natin ang mga nanalo sa kanyang week number 8 na nanalo ng free 5 kilos rice. Okay, let's go mga bangga! Tuman, may nagiling nga lakas. Balay ni Joey Balida. Hello ni Joey. Ilang. Ikaw nanalo ng puan. Congratulations. Ikaw nanalo ang palibreng bigas. Kan manulito nga abadsi. Ara nanalo? Oo. Nanalo bisan waray ka entry. Iya nagdaogan ang puan. May danam. Salamat. Pinanahatag nga bugas igin rarafol na kay Joey, may camera. Oo. Manulito nga budget. Salamat. Salamat na ako nga salamat. Ito kinabuhi, manulito. Langatan, ayo. Kaya ka mo, nag-deliver nga ni. Damo, salamat. Balita mo. You're welcome. Nasugod na. Nakadaog ako. Red rice ito, red rice. Para kumusog. Nakay manalo yan pag inom. Oo, siya man. Balita ko, dako nga salamat. Manulito, ayo. Itong ngatan, ayo. Asya tak hangyo para damo mabulingan pa. Ginoo, itong ayo. Pagletong mo pangalawa. Tagan nga mo pangalawa sa pagpakabuhi kun balito kanda manulito para maka damo nga itong pagbulig itong mga tao, Siya man. diba? Oo. Salamat, balitaw. Oo. Ganda mga salamat. Iya yan na, kanang barangay 1. Barangay 1, hey, Joey. Sunod, ano ting ngaran? Eduardo. Ano yung palay? Rodolfo. Ini din. Ini daman. Ano sa nakabo? Galog sugiya na palay. Ay, maraming diya. Araw itag payagat mata. Uma? O sakto lang nga ni hiya, no? Tatabo itag payag. Oo. Sakto lang nga hinilag siya kami niya bugas. Okay. Okay man daw. Tatabo itag payag balito. Oo. Mm. Lina Baliga din. O nga tanong natin barangay. Hayda.
Sa ton, pagiya. Otoy. Ay, bala ni Ramana Marley. Mara makusulod pa. Daniel, sulod pa anteng. Sulod pa. Malatay kita, malatay. Mara makiton. Aray na. Dinila. Dinil masalud. Oh. Ha? Masalad kita. Para sa hangin. At mga yan si tayo na. Hmm. Sering nga lang, kain maligo. Pambliko. Madi. Iton, tidak ang mga kabataan. Okay, ada mana Marlin? Kain hiya. Ikaw na lang receive. Karing mama, congratulations ko na ikaw an Natago. amon beneficiary han yan nga week han kan mano palibreng bigas. Dili man kita. Akan mano lito ito nga abadjis, bulig. Iyayanan ang beneficiary ng barangay do. Red rice. Salamat. Oo. Sige na lang nanay. Sige, makadi kami. Para kay Chris. Ora tanang. Gira daw. Fine, baray. Okay. Iton? Madal ka na daw na kami. Kaya nagdagan amin yan na kuan, palibreng bigas. Ano ba kung may tag? Pula. Oh, bus kita ito. Iton, ginrarapol ni Mano. Kanya na nga si Mana. Hiya. Na-picture ako. Mano na din malahay hiya. Hindi nakakabuhat. Ito na kadilugod ka mo. Oo, sige. Makad. Ay, iya ito naman. Dito para kita ni Mano. Ikaw ito? Sakit na
may iya. Ay, nagbabantay. Ada haroy ano mes. Adi may toyo ay. Ay, Nadine, congratulations, ikaw na beneficiary yan naman. Barangay Tris, nagdaog tayo 5 kilos rice. Tikang Buhat man, kanman anay, ulito tatay? nga, abadjis. ito. Oo, tikang kanman ulito, abadjis. Tatay buhat man. Diba iton? Kakadi ko na la dide. Yo ito nga abuan matinas ring na. Ayun let niya abuan. Makadi kami. Tikang kan manulito. Nakilala ka kan manulito? Oo. naman ito. Ito kan madisabil mo anak. Oo. Nakilala. Oo. Makadi kami. Okay. Sige. Okay. Kilala kita. Oo. Mananay-day. Ay, magkatawad ng laman dila. Din eh, panahalis. Huwag maupay daw. Pinagalan nga, Tabilla Ricardo. Tabilla? Ricardo? Kabilya. Oh, Tabilyan ada. Kabilya. Ricardo? Man? Ang driver lang nga ako, ma'am. Dahil po ito. Congratulations! Oy, may Ito mo pa- ang may mo pa beneficiary premyo. ng palibreng bigas. Ang barangay po. Red rice. Pikan kan manulito nga abadjis. Thank you, mama. Thank Sige, you. bisa siya to ana higa sa sulod ako. Salamat. Lito. Salamat. Ano, lito. Lito. Oh, lito ano to? Abadjis. Abadjis. Ay, lito kuan. Dere, lito lang sa naman. Asa ni Thank you. Ay, ko si lito nga ulak, ma'am. Ikaw sa to eh. Pagura ng pinagyan. Kaya ako nakilala. Sa kilala nga Tabilya. Tabilya, tabilya. Oo, Tabilya. Ayaw mo tayo Lunggo. Ilonggo pala. Oo. Makadikan. Opay. Ani man na Aurora? Nga sumuo kasi di balay? Aurora? Ha? Aurora sumuo? Ani hiya? Ah, sige, awhain. Adin ang puan. Ha! Waray ka pa kabubunot. Itsunod! Bangin mo na at sunod. Oo. Okay. Ay, man Aurora. Naglulugaring nagpangabri. Aurora. Ay, hindi ah. Ata? Congratulations! Nagdaw ka hinpuan. 5 kilos rice. Ano? Free ini. 5 kilos rice. Ika kan manulito nga abadjis. Dito ba, Jis? Oo. Andito, Oo. Nakilala ka? Si daw kan kanay. Han. Yung mga budget, Oo. Kan? Hinmat nanay. nanangalibot lang ako. Hindi na pa daw. Sa? Hindi na niya budget. Sa Bel. Si Isabel! Hani, Isabel, hani. Ah!
Wa ada ya balay. Oh, Ada lahi ha balay. Ini kan tikangin iya anak kan manulito nga badjis. oh. Bali na nahatag ya kada simana nga ginrarapol. Anya na nga simana, ikaw ang nabonot. Ikaw nagdaog, han free nga 5 kilos rice. But, Red rice ini 5 kilos. Libre. Yay! Oo. thank you, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, I love you. Yay! Tikain kan manulito. Lito ba, Jesus? Oo. Kaya tira. Adto ha, London. Naku, kung magkikita kami, baka kung makanibuan. May virus pa ko no, di pa pwede. Ano? May virus pa. Adto man kamera. Pangumusta na lakan manulito. Ada man kamera. Sige. Kay papadara ko nga tayya. Sino ba magkakukuhan sa camera? Yo, ada na, nakatutok na hain. Sige na, salamat lito. Sige. Ayaw lang na yan, nagunggong pa. Sige. Ada maka din na kami. Uli na. Oo. Hindi na matapod ni Mia na. Ako numangkon. Bugto ako. Anak ako ni Isabel. Isabel! Anak ako. Ada, Isabel yan na. Ina Isabel at balay. Para good upon hiya. At nagkikita ka mo kung inupod. Dahil nga balitaw. Diba? Ikaw na nagpasyada nga to, balay. Napalaw na yung balay. Da barangay 3. Bye-bye. O, natambay ba yan iyo? Oo. Mahangin dito, mahangin. Hindi pa na kanila, hirani dito. Hey, Lucia. Lucia. Gagarino. Jesus, balitaw Isabel. Oh, salamat doon nga sa mga Aurora. Oh, sige. Mga nalawlang. Oo. Sige. Ada bye-bye. Makadin na kami. Bye-bye. Sige.
Silito. Kamandi. Silito. Silito, amandi. Last quarter. Last quarter. Agad kang ba di balay? Labyan ka na. Basta yan. Ikaw na lang. Iyan na asawa. Buwan. Namamat lang din. Asyat balay niya silito amandi? Ano ka man niya? Ano? Mga ano. Iya, congratulations. Nagdaog him papahingkuan amon palibring bigas. Iya dami yan na beneficiary han barangay 7. Pasilito amandi. Thank you. Oo, libre na 3 rice. Pasilito amandi waraya din he. Iya na ka nag-receive. Ano tingaran? Yes. Sige, makadi kami. Video dito. Pasunod ako. Video. Aroy. Kadi Maupay. Ada mana Konstansya? Yeah, congratulations. Ikaw ang among beneficiary yan ang palibreng bigas. Kay mano ito nga abadjis. Red rice. Ikaw yan ang panang barangay 8. Kada semana mat nga iyakuan, girarapol. Katapos kun hinot madaog kada barangay o sala. Yan na ikaw. Thank you. Oo, makadi kami. Mana kon
Taman dito. Taman atong kong babae ti asawa. Kanatong kong babae ti asawa. Ada mana Hulian? Hulian. Yan. Ano may tuyo? Duterte. Congratulations. Ikaw ang kanya na winner. Ang kalibreng bigas. Julian, pastira. Ano Julian? Oh. Ikaw, tikang yung kan manulito nga abadji. Ikaw ang beneficiaryhan, Barangay Santa Cruz. Oo. Red rice. Okay, makadi kami. Pagatod lang. Padis? Kay libreng bigas la, bugas la, anay. Oo. Makadi kami. Masalat kita. Anak karan. Anak karan. Ayan na dito. Ayan na tatik tapok. Sa ano. Ha, ini Rinaldo nga kirante. Ha? Wala niya dida. Pero, ano ka man niya? Rinaldo kirante. Alam nanay. Awal naman. Eh, ka na latrisin. Adayan ang beneficiary yan ang barangay bigan. Yan ang awit. Pero yung papa, ikaw kuno anak daog ang kalpaya nito, kalibreng bigas. Manulito nga abadji. Ha, sige na da. Kaya na lang nag-receive. Kuan, iya anak. Kan Rinaldo Kirante. Makati kami.